Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanoo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawasnon. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga Hudiyo duha ka klase, na ay mituo nga si Jesus Mesiyas, na asay wa mutuo. Karon aning atong ebanghelyo matud pa diri, miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya. Sa ato pa mga magtutuo. Pero bisan pag mituo sila ni Jesus nga Mesiyas, pero nakiglantugi sila o gisaway gyapon sila ni Jesus. So parihan na nato ang mga tao sa kalibutan na may nituo ni Jesus na asay wa mutuo. Kamurong nanimba dinhi hasta mo diyang sa online sa man mituo mo ni Jesus o wa. Anak. Nya dining mga magtutuo naagya po'y duha ka klase, ang musunod o ang dili musunod sa gisugo ni Jesus. Hayman mo na bilong ani sa musunod o sa dili musunod sa sugo ni Jesus. Mga buangon tayo. Mao na gisaway ni Jesus kadtong nituo niya, pero kuto bras pag-ingon, bitaw Mesiyas na siya, bitaw siya magyud ang Mesiyas, tinuod bitaw na siya nga anak na siya sa Ginoo.
Pero kanang iyang gipanulti di na nako makaya. Naman ta ana, di ba? Wagi siguro hurot ni tanan din ingon anag batasan. Adi sana mahimo ana. Awang mo bantingali ana. Kinsan niyo din ang mosunod sa gibuhat ni San Roque. San Roque. Nay usan ni isa. Kinsay mosugot din og mosunod sa gibuhat ni San Lorenzo Ruiz. Sige, kanang ni isa bitaya na ninyo. Nya ituslod-tuslod sa septic tank. Oy, sus, asa ka. Kadto si San Lorenzo nagi kuan gitorture, gipayatak pag baga nga way sapato sila. Sige, suwayo. Nya katupang ilang mga tudlo gipangtusok og dagom nga tagpila to ka gitason moabot diri sa puno as tudlo. Ana? Pangita nga tog dagom kuno babe. Bisag ana lang kataas nya ituslok sakitan mangita ng testing sa sugar nga iana ra nagkadiyo tan igking mangganita unsa nakatong dagom ituslok tumayo nya tanang tudlo ituslokan ana yang katapusan nga nakapatay niya kadtong gibali siya ang tiil to as babaw niya ituslod sa septic tank kutob dinhi nya pila ka seconds ibton ika mo no baby bisag di lang septic tank lapok lang. Sus, patay dahil kinsay mo sagot wano labaw na ko itong sagot mauna gisaway tanesos kaya ang ato manggong batasan mutuo ta Ginoo basta pabor kana bang Ginoo nga mo ayo sa akong sakit kana believe kay ko nang Ginoo kana bang Ginoo nga mo papasar nako sa board exam kana believe kay ko kana bang Ginoo nga mohatag og kalinaw sa among kinabuhi kana believe kay ko kana bang Ginoo nga mousab sa kasing-kasing sa tao nga akong bana nga nangabit mubiya na sa kabit ang akong anak nga nisuyop mubiya na sa suyop ang tapulan kong anak kanang muko magbinuotan ako na believe kay ko nang Ginoo believe kay ko simbag yung ko anak yun no pero Ginoo gani nga mosugo higugma imong kaaway kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikat adi madana yung Ginoo kanang moingon pasaylua lag kapito ang nagsigig pangabit adi na madaoy magbuwag ta wa naman ikapuslanan kanang moingon ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos sobra na sad na di na di mada sila lang una sa atong unang pagbasa Genesis Sadrak Misak Abednego kauban man ni Daniel mga nabihag ni sila pagbihag sa itong gitawag to Babylonian exile. So dito sa Babylonia ang unang hari nga ilang na-encounter si Nabucodonosor. Nabucodonosor gusto nga pasimbahon sila sa iyang mga Diyos-Diyos. Di man musimba si Sadrak, Misak ug Abednego pero believe ba unta to si Nabucodonosor kay mga buutan man mga bright man kay ni silang upat. So mo to sus gi sibahan man sa mga leaders. So di na musimba. Maperti laguta sunan ka ato ang kayo kanang hudno nga nagdilaab gipa times 7 ang kainiton sa kalagot ni Nabucodonosor pero unsa may nakalagot niya niingon si Sadrak og si Misak kung imo ming isugbas kayo kay nangutana man siya si Nabucodonosor isugba ta mos kayo kinsang ginuhua ang muluwas ninyo niingon sa dayon sila ay nalamig pangutan ag kinsang Ginoo ang muluwas namo kay kung luwason gid mis Ginoo maluwas gid mi pero kung di gid mi niya luwason di gyapon mi musimba sa imong Dios astang laguta ni Nabucodonosor giiksa ngadtos kayo wa man nga butang diri kay gilaktaw-laktaw man ang mga tao gud kuno nga nagyayong nila
nga nag-iksa ngadto sa Hudno na apil og kasunog kay porti mang kayuha na apil og kasunog kadto mga tawo gaiksa nila, pero sila nga nabutang ngadto sa taliwa sa Hudno na naglakaw-lakaw lang. Nya ganahan mo ang klasihas Ginoo, no? Kana ba maglakaw-lakaw lang ta, bisag daghan kayo mga problema, mo bitan na mo ingon ako Pader no kanang gikaluy-an jud ko maayo Pader nako. Ngano man na bless jud ko, nagdebosyon manggugong Santo Niño Pader, kadtong nasunog among lugar Pader, ang amo ra yung balay mo wa maapil og kasunog. Nako nya ganahan kay kanang Ginoo ha. Ganahan kay kanang Santo Niño ha. Nga sunugon ang tibok nimong silingan unya ikaw ibilin ra gyud ka. Ganahan kay kanang Ginoo ha. Lipay kay ka. Usahay ko na anak magudta. Di ba? Sus, ang akong anak Pader nakapasa yung board exam Pader. Sus, praise the Lord yun. Kaya di ani magud ming ani sa San Vicente Ferrero niya ni palit yun ming slat Pader. Nakapasa yung board exam. Aw ganahan kay ka ng Ginoo ang imong anak nakapasar. Pero katong sobras katunga nga nangahagbong sa nitik sa board exam, okay lang to. Ang sabahan, sakto. Naayo jud ko sa akong cancer Pader, stage 4 gud ko, cancer free lang ko. Believe jud ko sa Ginoo. O sige, daigan ng Ginoo Pero unsaon man to katong nangamatay nga purting daghana nga stage 4 pod. Wa dito sila Ginoo para sa imo. So matod pa ni Kristo, kung musunod mo sa akong mga pagtulunan, masayra ninyo, mahibaluan ninyo ang kamatuoran, o ang kamatuoran mo'y muhatag ninyo kagawasan. Unsa may kamatuoran mga igsoon, dinhis kalibutan, mga matay ragid ang tanan. So dili sukdanan nga ang Ginoo na higugma nato tungod kay wa ta mamatay sa usa ka aksidente, wa ta namatay sa grabe nga sakit, di na maoy timaan nga naay Ginoo. Kay daghan sa kay dihang wa mo tuo Ginoo nga wa gyapon mamatay bisan pa panahon nga naglinog, panahon nga naay flash flood, panahon nga naay nahog nga sakyanan, naa say mga buangon diha nga wa gyud mo tuo Ginoo pero wa gyapon mamatay. Naa say mga buotan nga wa gani mabangga, patay na. Ug naa say mga buotan nga nabangga, patay, sama ni Bishop Chupilo Kamomot. Unsa may timailhan kanang dunatay kagawasan, freedom. Unsa man ang freedom? Kana bang di ka mo mahadlok, mubuhat og usa ka desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Sama aning desisyon nga gihimo ni Sadrak, Misak ug Abednego. Free sila. Isugba mi nimos kayo? Okay. Mamatay mi? Okay. O di sad mi mamatay? Okay. Kana mo na'y free? May ka mo mga asawa, makahimo ka mo desisyon na kung mangabit akong bana, okay ra. Kamaom sa kong mahigog magmangabit. O di sad mangabit? Okay gyapon. Mahigog maraman gyapon ko. Ana mo ka free mga asawa. Ha? Ana? Oh, mga buangon mo. Labaw ng mga bana. Mga bana ko no be, kinsa may free ko no nyo din Moingon mo, mangabit akong asawa, free. Okay ra gyud. Di jud ko mo mausab akong paghigugma niya. Og di sad siya mangabit. Okay gyapon. Pari equal ra kay kamao man kong mohigugma kung mangabit siya o di siya mangabit. Ana mo, mga bana. Ako free ra gyud ko. Mopalit mog slot. Okay. Og di sad mo mopalit. Okay ra gyapon. I will always love you. Di ba? Yan, ipalit na mog slot. Free mo nga mopalit og slot. Uy, daghan kay mong mga question mark. Unya mo palit ko, unsa may akong palit ka bugas, yang palit ko, unsa may ako, unsa na lang ana. Gamiton man gud akong kwartaha Father God, napa mangugoy project Father God, napa mangugoy daghan kay tag mga kondisyon una pa ta mo palit og slot.
Kanon tang free ka, mopalit kog slot. Nya napakamoy bugas ugma, ug naa, okay. Ug wa nay bugas, okay. Basta mopalit kog slot karon, I am free. Kay unsa may kamatuoran nang pagpalit og slot mao ang pagtuman sa sugo sa Dios nga nag-ingon, ibaligi ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kabos maron ang simbahan kay nangayo man tag hinabang. Di ihatag. Ikaw niya ako ay wa man mag-ingos Kristo nga pasagdan ka. Ingon man siya kana mga langgam, kana mga balili, mga buwak wa magina nako pasagdi. Kamo na ba? Tuo mo ana. Unyag dito mo nganong di man mo mupalit og slot kada adlaw. Bisag kada semana na lang. Di ba? Og dito pa ka. Mga mga unya magkuan sa tapadiroy managana sa ta sa future adili ka free na ay naghigot nimo na ulipon kas imong kahadlok na ulipon kas imong mga worries na ulipon kas imong pagka futuristic na ulipon kas imong utok nga makasasala mo na ningon si Kristo unsa gud tay free bisag kinsa nga nakasala ulipon sa sala. Kanang 7 capital sins mo na kusog kay mo ulipon nato. Example, pride. Kung gusto ka ang imong balay dako gyud, ang imong yuta dako gyud, unsa may imong muhaton, di jud ka mo donate sa imong yuta nga resimbahan. Imo ginang ipapalit og mahal kaayo. Kaya nga naman, imo man ang yuta. Muna bilib kay ko ng uban, mo donate og tagpila ka hektarya, no? Para ng kapilinya, gidonate 3 ka hektarya. Free kay siya ba? Ipangitanan ako ang tag-iya, Father Lindon, nga na imong nang gidonate? Saon man ang yuta, Padre, naihatag sa Ginoo. No? Kita din punga-punga na taon-taon. Sige, baligyag slot para lang ta. Adi isa kong ingon nga bati na ang pagpabayad sa yuta. Pero nga ko ba, free ba ka nga mo hatag? Di ba ka mahadlok? Pride man na. Ako guna. Saka imo nang yanu-yanon? Ako guna. Ako. Mao man ang pride. Ako. Anger. Free pa ka ng anger? Hindi madaway. Anger, naglagot ka sa katao, free pa ka mo smile niya. Ikakita ninyo, ani simbahan yan, ipakita, panaginig sa unay, niya na ang imong ikalagutas iskina, pika side nimo. Muana pa ka? Hello, ay, matab, sulirap na yun. Pero kanang free ka nga mo katawa, free ka nga mo smile, tungod kay kamao kang mohigugma sa tao nga naglagot nimo, sa tao nga nagbuhat ni mong dautan, free ka nga mahigugma niya. Muna'y freedom. Salamat sa mga free nga nihatag og slot. Ang atong halin as of yesterday sa SBF DAG niabot nag 11,698 ka slots. Pakpak. Daghan-daghan naman gani ang ato sang kuan GPHJ niabot na sag 7,289 ka slots. Salamat sa inyong freedom. Og napay daghan diyang ganahag freedom, ibaligya inyong yuta, nya ipalit og slot. Ibaligya inyong sakyanan, ipalit og slot nya. Free na mo maglakaw. Wala may problema maglakaw sa dan. Ako sa di baligyan ako akong stipend. Ako nang ikuan palit og slot. Pero naidaghanon pamaagi aron ma-exercise nato ang freedom. Pasabot ang freedom nga Dios nun mao ang pagbuhat og maayo nga walay kabalaka. Ang pagtuman sa pulong sa Ginoo nga walay kahadlok o kabalaka. Manindog ta.